Yes mga ka-first, mo kini ang pagbisita sa Balaang Bata, Senyor Santo Niño. Inigyo da mismo sa Archdiocesan Shrine of San Roque. Ako na toot eh. Tapos ako itong baon niya siya. Sa bisita sa Balaang Bata. Santo Niño. Nakay-load. Naibalik yung load. Yes mga ka-first, mauni ang mga dancers sa silog subay sa pag-abot aning Balaang Bata Salamat, Rick. Mani ang Balaang Bata, Senyor Santo Niño.
karon na wala kitchen program. Oh, so tawag unsa na oras dia? 22. Sige, tawag. Tawag ko nimo. 22 ko man sa ko tawag ko na. Sige, salamat. Na-event dire. Ari, na-pagsayaw dire. Okay. So, noon. Balaang Bata, sinabot mismo sa Basilika.
tay. Ito na lang. Bay, ako'y tawag, bay. Ako'y tawag, bay. Brad, oh. Ah, sige, sige, sige.